Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. We are now in our brand new series. And I hope everybody's excited. Malipayon, gawas nun. Paglabaw sa tanan. Kanang doon na tay kaikag sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nasayod ko nga ang tanan andam na. Kung dili pa, palihog ko ipaandam ang inyong kaugalingon diha sa Ginoo. Aron dili masayang ang ato ang panimbahon karong buntag. I believe nga mangungusap si Lord ngayon, makikistorya ang Ginoo sa ato tungod kay kanunay doon naging siya mensahe para sa tao. Doon na tayo mga bisita. Would like to recognize our visitors. Salamat for coming in, for attending our fellowship this morning. Palakpakan nato ato mga bisita. Okay, so before we will start, let us come to the Lord in prayer. Father, we thank you, Lord, today. Ginahinumduman na mo kanunay Ginoo nga ikaw, buutan, balaan, puno sa grasya nga Ginoo. Ikaw ang Dios nga angayang simbahon, kay ikaw ang among magbubuhat. Ikaw ang naghatag ka namo kinabuhi, ikaw ang nagluwas ka namo gikan sa yanang sa kasalanan. Wala kami angayang ituboy sa among taliwala o simbahon sa among kinabuhi, kundili ikaw lamang, O Diyos. We are not to embrace the glory, God, because we are not designed to embrace the glory. Or,
allowing somebody, Lord, to worship us because we know that worship is only due to you. Kay ikaw lamang ang Diyos na nagbuhat sa tanang mga butang sa kalibutan. This morning, we would like to welcome your awesome presence in our midst, Lord. Let us feel the joy. Let us feel the excitement. Let us feel the strength that is coming from you, Lord. Uglabaw sa tanan, give us your anointing and wisdom as we open our hearts and our spirit, Lord, to your words this morning. Once again, we just want to give you back all the glory and the honor. In Christ's name we pray. And everybody will say, Amen. Okay, palakpakan nato si Ate Don. Siyang nagbuhat sa ato ang video. So as you could see in our bulletin board, we have now a new series, no? That is not the house of us. That is the story of us. No? So for four weeks, 1 month, we will be talking four different topics. Today we'll be talking about the creation of man. Next week will be the fall of man. Next week will be discussing the redemption of man. And lastly, we'll be discussing the restoration of man. So muna, mga igsoon, kung namoy panahon, tanaw-tanaw sad mo sa atong bulletin board. Muna na atong topic karon, Pastor. Muna na. That is not the house of us, ha? That is the story of us. Dili na katong salida nila ni Bruce Willis. Dili po na katong kanta ni Taylor Swift. Naikanta si Taylor Swift nga, sana? The story of us. So, dili na mao. Igsoon muna ang your story, my story, and that is our story. Are you excited this morning to know your story? Dakay mga tao igsoon nga wala kabalo sa ilang istorya. Muna, magbuhat-buhat na lang sila sa ilang kaugalingong istorya or kaugalingong sugilanon. Mautong nahitabo tong the house of us. Mautong dunay moving at the house of us because they don't know the story of us. Kisa tong katong sa movie, usa ilang pangalan na do, si isa na kantadaan nakakita sa the house of us. Si Primo og si kisa tong babae? Si George. Okay. Nagkaroon ng the house of us because they don't know about the story of us. So makita ninyo sa storya atong movie, nag-live in sila. Tama po ba? Kung kabalo pa sila nga dili angay mag-live in, ang dili pa kasal, wala untay the house of us if they know the story of us. Okay, kaysa nakasulay na din nga kanang nakasulod ka sa sinihan kanang tunga-tunga na ang imong natinan nga salida. Kaysa nakasulay na. Okay, wala pa. Salamat sa Ginoo, tanan mga bakakon. Praise the Lord. Kaysa nakasulay na din nga kanang nagtanaw kag salida ba nya. Nakasulay ka nga, uy, tunga-tunga na kanang hapit na nahuman. Di ba lisod kayong kinabuhi? Magsigaw pangutana sa imong katapad nganong nagsumbag kay na sila, nganong nagsigi na sila. Nagdinugsingay, nga nung nagginirahay na sila, nga nung nagakos na sila. Because you don't know the story behind the scene, right? So maupod na ang mahitabo sa tao. Daghay mga tao karon nga daghag pangutana sa kinabuhi because they don't know what are their stories. Wala sila nakabalo kung unsa ang istorya sa kinabuhi sa tao. Doon ay panultihon nga nagingon, nga kung gusto ka makasabot sa katapusan, kinahanglan imong tun-an ang sinugdanan. Kinahanglan imong balikan kung asa ka gikan. Munang sa movie houses, kung tunga-tunga na ka nakakita sa salida, you have to sit back and wait again for the review of the movie. Kasi nga, mahirap intindihin. Libog kayo, lisod ang kinabuhi. Pagwa ka kabalo kung unsa, kung asa ka gikan, kung asa ka paingon. Okay, daghay mga tao karon mga igsoon nagapangutana about what is the meaning of life. So, kini nga pangutana, what is the meaning of life? The other guy said, I don't know because the computers are down. You get the concept? Everything today will be found in Google.
sa computer. Pero dili niya mo Google because sabi niya, wala mo daw akong computer. So, I tried it. Nangutana ko kang Siri. Do you know who is Siri? The woman behind the iPhone. I asked him this question, Siri, I have a question for you. Sagot ni Siri sa akin, sabi niya, yes, I am listening. He goes, do you know what is the meaning of life? Niabot na lang og 5 minutes, nagsirag tuyok-tuyok si Siri. Kanapitang, anang, nang wait lang ang sign? Loading lang ang sign? So even Siri cannot answer that question. Now, kay di man matubag ni Siri, akong gi-Google sa internet and I found this one. In just 45 seconds, there are a lot of answers. There are about 1,810,000,000 answers. Now, if you are going to search all of that, kaya? Mangutana ka, usa kay purpose ako kinabuhi? Usa kay kahulugan sa akong kinabuhi? Kung imo nang basahon tanan, makaya? 1,810,000,000 answers? Because most of the people today are relying on our information on the Google. But this morning, we'll be studying about anthropology. Pastor, what is anthropology, Pastor? Is that the study of the science of ants? Wala kasabot, wala kasabot. Okay lang, okay lang. No, it is not the science of the study of ants. Ang among teacher ani sa seminary before, ang ako ang pinaka-pinangga nga ugangan, walay pabor-pabor, si Mambar Liso. This morning, we'll be studying the biblical anthropology, or that is the study about the doctrine of man. Okay, so we will not be studying just the doctrine of man, but we'll be studying what is man according to the Bible. Because we have a lot of studies. So, in science, lahi ang ilang story about man. Do you know what is the story of man in science? So we cannot rely our story on science, but we have to depend on the Bible. Because this is the book of all books. Dunay mga tao nga para sa ila, ang kahulugan sa kinabuhi, pag makatrabaho ka, that is life. Pag nindot imong trabaho, pag nindot ang imong sweldo, this is life. Okay? Duna po ibang tao, nga pag maminyo sila gwapo, gwapa, tall, dark ka lang sa handsome, aw handsome ka lang sa dark, that is life. Ang uban, makagraduate, mahimong masters, mahimong doctor, for them, that is already life. Para sa uban, pag nakay gwapong balay, nakay sakyanan, for them, that is life. Ang uban, mas mahimong successful sa kinabuhi, for them, that is life. Pero ang pangutana this morning, igsoon, maubagid na ang kinabuhi sumala sa Biblia. Maubagid na ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. To become successful, to become an achiever, to become a doctor, to become a wealthy man, maubagid na ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Kay daghang mga tao karon igsoon, they invested their strength, their money, their time, just to become that person. Because for them, that is life. So today, we are going to return to the Bible. We are going to study about the doctrine of man. Are you ready? Are you ready? Okay, get your Bible, your ballpen, and your notebook because it's time for building up. This is my story. This is your story. This is our story. I would like you to welcome in our brand new series, The Story of Us. Palakpakan natong Ginoo.
Somebody might be thinking that your love story is the greatest love story, don't you? Siguro ang uban sa inyo maghunahuna nga ang akong storya, ang storya nako sa among uyab muni pinaka sweet, the greatest love story ever told. No. Mga igsoon, the story between man and God is the greatest love story ever told in the Bible. Can you say amen? Mauni ang pinakanindot, pinakasweet nga love story nga makita nimo dinhi sa tibuok kalibutan, ang storya sa Dios og sa tawo. That is why I'm so excited to tell you the greatest love story ever told in the Bible. Sa unang panid sa kasulatan, ganahan kay mo ani because it's in the first page of the Bible. Hindi mahirap hanapin. Ang uban, di pa gid makakita, no? In Genesis chapter 1, verse 1. Ano ang sinabi ng Bible? In Genesis chapter 1, verse 1, in the beginning, everybody say in the beginning. It is not the end. No, we are still in the beginning. In the beginning, God created the heavens. That is plural, that is not heaven. That is heavens and the earth. Okay. I would like you to take notice of the two realms. Duha ka gingharian, ang gingharian sa langit o ang gingharian sa yuta. Now, I want you to understand nga ang mga langit muna ang gingharian sa mga buta nga dili makita. Everybody say dili makita. Say it again, dili makita. Okay. Ang kalibutan muna ang gingharian sa mga buta nga makita. Nasabdan? Klaro? Okay, so we have two different kingdoms. The kingdom of heaven and the kingdom of earth. So ang kalibutan para ni sa mga butang nga makita o ang gingharian sa langit muni ang puloy-anan sa mga butang nga dili makita. So dunay daghang mga butang igsoon nga dili nimo makita. And I would like to tell you nga mas tinuod pa ang butang nga dili makita kaysa butang nga makita. Ask me why. Kay ang butang nga makita igsoon lumalabay lamang. Pero ang butang nga dili makita, it will exist up to eternity. Palakpakan na to ang Ginoo. Ang atong unahuna nga, we are the most important being on the earth. Ang atong unahuna that we are the center of the universe. Yes, ikaw ang pinakagihigugma sa Ginoo, but you are not the center of the universe. The universe is not about you. The universe is always about the Creator. It is never, never about the creation. Every time nga mulantaw ka sa langit, ang mga bituon, ang bulan, ang adlaw, nagasulti kung unsa kagamhanan ng Dios. Every time nga mutanaw ka sa imong katapat, tanawa imong katapat palihog. Magapahinumdum na sa imuha kung unsa kagamhanan kamayo ang Ginoo. Ingon ana ang Dios nga atong gialagaran igsoon. Okay. In the first Bible verse, we are introduced to God. Okay? This is the first mention of the word God. Now, ang pulong nga Ginoo, dili pangalan. O say pangalan sa Ginoo? God. No, that is not His name. The word God is a description. It means Elohim. No? So, makita nato dinhi, in the beginning, God. Now, klarohon ako sa inyo, this is not the beginning of God. Hello? This is not the beginning of God, but this is our beginning. Klaro? Okay? In the beginning, God created the heavens and the earth. Klaro? This is my beginning, this is your beginning, this is our beginning. But this is never be the beginning of God. Why? Because God is eternal. Ang Dios walay sinugdanan. Ang Dios wala gibuhat. Kay nganuman, ang Dios maoy magbubuhat. Dunay mga tao, mga pilosopo mangutana sa ako, Pastor. Kung ang tao gibuhat sa Ginoo, kinsa nagbuhat sa Ginoo? Kamoy tubag daw, kamoy tubag. Ang Dios walay magbuhat sa Dios, kaya nga naman, ang Dios lamang
ang magbubuhat. The word created, it comes from the word bara. Everybody see bara. Dili ka tong piko o bara ha? That is a Hebrew word nga creating something out of nothing. Everybody see it with me. Creating something out of nothing. Okay. So, pag ang Diyos magbuhat, it is from nothing. Sulti siya, mutungha ang tao, nigawas ang tao. Ang Diyos lang, ang dunay katakos nga maghimo og butang gikan sa wa. Makahimo kang butang gikan sa wa? Bisan ang scientist nga pinaka-bright na kaayo, dili sila pwede makahimog invention nga gikan sa wa. Everybody see wa. Taga-Bohol, taga-Budyol ba yata? Nabi, iting nagkadaw-kadaw sa padado. Dito sa amo sa Budyol, wala ba yung kabadyo? Aba yung kabayo, kay kabadyo lang na dito. So, ang Diyos lang, ang pwede ni mong matawag nga creator, kay siya lang ang dunay kapasidad nga magbuhat og butang gikan sa wala. Okay, klaro? So, ang Diyos lang ang magbubuhat og walay nagbuhat sa Ginoo, kay siya man ang magbubuhat. And that is why, kung imong tanahon, ang Diyos lang ang angayang simbahon. Ngano man, kay siya lamang ang Diyos nga nagbuhat out of nothing to become something. Walay lain. So He deserves all the glory and the praises and the worship of all people. All of the creation dapat magsimba, magdaig sa Ginoo. Kaya nga naman, siya man ang nagbuhat sa tanan. I saw one time sa Facebook, sa social media, ingon siya dito, there was a preacher who preached. Ingon siya, never allowed someone to worship you. No matter how God uses you, always bring back the glory to God. Because He is only the one who is the Creator. Halakpakan na ito ang Ginoo. Okay. The word God in there is Elohim. It means God, the Creator. Ang Diyos nga magbubuhat. It means that He is self-existing one. Ano ibig sabihin ng self-existing one? Self-sustainable siya. Unsa buti pasabot, anak pastor? Buti pasabot, walay gikinahanglan ang Ginoo ni bisan unsa, ni bisan kinsa. Palihog kong kuhit sa imong katapad, pahinumdumi siya, igna siya, wala gika gikinahanglan sa Ginoo. Remind yourself, wala ko gikinahanglan sa Ginoo. Wala ka gibuhat sa Ginoo, kay gikinahanglan ka sa Ginoo, igsoon. And that is why, kung imong masabtan how the principle of creation, you will understand why you need God. Ang tao, nagkinahanglan sa Diyos. Pero ang Diyos, wala nagkinahanglan sa tao. Klaro? Man need God, but God never needed man. Ang Diyos, bisag walay tao, magpabilin nga Diyos. Pero pag ang tao walay Diyos, pag ang tao walay Ginoo, looy kaayo. Palihog na kong lingi, anay mong katapad. Kung looy ba siya tanahon, or alegri ba tanahon? Kung alegri tanahon, i-congratulate siya, praise the Lord, naagit sa imo ang Ginoo. Pero kung makaluloy siya tanahon, igna siya, nagkinahanglan ka sa Ginoo. Ang tao looy kaayo kung wala ang Diyos. Muna igsoon, kung masabtan mo the principle, the story of man, the story of us, the principle of creation, you will understand why I need God. Everybody say it with me. I need God. Say it again. I need God. Palakpakan na ito ang Diyos. Okay, so dinipon makita nato. We are introduced to God that is working. Everybody see created.
Ake ang Dios kugihan. Ang Dios nagtrabaho. Wala siya nagsalig sa pee out. Wala siya nagsalig sa investment. Wala siya nagsalig sa last two, last three. Hello. Wala ko kayo na magkatapad. Marag ikaw na ipadaw-daw ni Pastor. Marag ikaw na. Okay? Ang Diyos ng trabaho. We are introduced to a hard-working God. Okay? From day 1 to day 6, nagtrabaho ang Diyos. Pero, hinomdumi nga sa ikapito kaadlaw, mi pahulay ang Diyos. Lingiya na po di mong katapad. Igna, pahulay-hulay sad kung may time. Simba po pag may time. Okay, I would like to stress, no? Kining akong i-emphasize kining pagpahulay sa Ginoo. Sa ikapito kaadlaw mi pahulay ang Ginoo ngano? Kay gikapoy siya? Ngano? Kay gilaay siya? Why do you think ni pahulay ang Ginoo? Kalau ko kwentsya mong katapad, na siya. Klaro kayo wa ka nagbasa sa Bible. Klaro kayo wa ka nagbasa sa Bible. Naa sa Bible, nga nung may pahulay ang Diyos? Ha? Na malandong siya sa iyang gihimo o iyang gibuhat. Ingon siya, and everything was very good. Sa daw, na malandong siya sa iyang gibuhat. Nganong ang tao kinahanglan mo pahulay mo simba sa ikapito kaadlaw? Aron mamalandong dili sa iyang gibuhat kundi dili sa iyang magbubuhat. Palakpakan na to ang Ginoo. I guess nakasabot ang tanan. Nakasabot bang tanan? Ang Domingo wala gihatag sa Ginoo sa imo para mo adto ka og mall para mamalandong ka dito sa mga nindot nga sanina. Para mamalandong ka sa mga nindot nga view. Mag-tormi. Mamalandong ko sa creation sa Ginoo. You are not supposed to reflect sa creation sa Ginoo during Sunday. You are supposed to reflect on the Creator. Can you say amen? Can you say amen? Maraghilom na kayo magmingaw. Praise the Lord. Palakpakan na to ang Ginoo, Dabi. Panahon sa Domingo, pamalandungi ang Diyos nga nagbuhat sa imo. Everybody see akin? And then, again, the word creator, it means ownership. Everybody see ownership. See it again, ownership. See it again, ownership. Okay, buti masabot, pag ikaw ang naghimo, ikaw ang tag-iya. Muna, hindi ko pwede maingon kang nising ako, kang anak. Nga naman, si Kuya Neil, malog si ate ang naghimo sa iya, ipasingutan ba na nila, ihaguan ba nila naghimo. Hello. Kung ikaw naghimo, buti pa sabot, ikaw ang tag-iya. Imong responsibilidad. Anak mo, responsibilidad mo. Ikaw mo tudlo, ikaw mo giya, ikaw mo buhi. Sa pa, ikaw magbantay, ikaw maghatod sa eskwela, ikaw tanan. Huwag ang tanang lulo o lula, mingog, amen. Ang tanang lulo ug lula mingog amen. Dakay mga anak karon gibilin sa lulo ug lula. Dili nila na anak, inyo nang anak, responsibilidad na sa ginikanan kay inyo, kamo ang naghimo. Because ang word nga creation nakauban diha ang word nga ownership. Diri sa kalibutan kinahanglan nimo siya ipapatent. Kinahanglan ay trademark. Kinahanglan dunay copyright, tama ba? Copyrighted na gani na di na nimo pwede kuhaon. Pwede ka mag-franchise, pero di na nimo pwede ilugon. Buti pa sabot, doon na na'y tag-iya. Doon na na'y naghimo ni Ana. Can you say amen? Okay, so again, creation implies ownership. Okay, first question nga atong tubagon karong buntag is asa kugikan. Everybody say asa kugikan. Ikaduha, asa aw unsa ang akong katuyuan? Ikatulo, unsa ang akong pagkatao? So doon ay tulo ka question that we are going to answer this morning.
Ready na, ready na? Praise the Lord. Okay. In Genesis 1:27, makita nato din ha ang atong gigikanan, asa kagikan. Then the Lord God formed man of dust from the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. Klaro kayo nga gisaysay gikan sa unang ikaduhang panit sa kasulatan nga gibuhat ka sa Ginoo. Pinag-isipan ka ng Dios. You are not just an accident. Wala ka gibuhat lang nga kanang gibuhat-buhat lang nga walay purpose. O kanang kanang bitawong tira pasagat kanang gitawag nila kanang magluto lang, gitawag nila patcham. Usa na imong luto? Yeah, patcham, patchamba-chamba lang. Dili yun ana ang Ginoo pagbuhat sa tao. Wala lang siya nagpatchamba-chamba. Pinag-isipan ka ni Lord. He molded you. Inana ka ka special nga binuhat sa Ginoo. Okay. Dunay mga pipila ka mga tao nga ni uyo ni conforme nga ang tao daw gikan sa unggoy. Lingero na imong katapat, lingero daw. Makaingon ba ka nga gikan sa unggoy? Okay, mga tanong ko sa inyo, gikan mo sa unggoy? Grabe po, Pastor. Grabe makadili. Grabe po, Pastor. Gikan sa unggoy? Dagay mga tao nga, mutuo nga ang tao gikan sa unggoy, nahinom ko sa usa ka bata, naglibo. At to si sayang mama. And siya, ma, nami sa among science class karon. Nga ingon ang among teacher nga, kita daw gikan sa unggoy. Ingon ang mama, ay paminaw ananak. Kay kana siguro imong teacher walay basa-basa og Bible. Dili kagikan sa unggoy, gibuhat ka sa Ginoo. Ang bata wala na satisfy sa answer sa mama, adto na pud siya sa papa. Papa. Naglibog nagikay ko pa ba kay ang science namo nag-ingon among teacher science nga ang tao daw gikan sa unggoy. Ingon pud si mama nga ang tao gikan daw sa Ginoo. Ingon po dang iyang papa, ay nak, ayaw sige paminawa na imong mama. Kaya na imong mama, huwag mo na ka-espila. Tinuod lang ingon si imong teacher, nagigikan ta sa unggoy. Naglibog yun ang bata. Balik na po siya sa iyang mama, ma, kinsa mo kayo tinuod? Kinsa may nagsultig tinuod sa inyo? Ingon si papa, gikan ta sa unggoy. Ingon po ka, gikan ta sa Ginoo. Ingon po dang mama, huwag mo guni mo kiklaro ang pangutana nak. Kung imong pangutana ang kaliwat sa imong papa asa gikan, tinuod, gikan na sila sa unggoy. Salamat sa mga nangatawa. Salamat po sa wala. Praise the Lord. Palakpakan na to ang Ginoo. Kaliwat ay sa imong papa ang atong gisgutan. Ay tinuod na ang ilang kaliwat ikan sa unggoy. Luuya po sa mga papa. Eh. Praise the Lord. Okay, bisan tinuod, naay murag unggoy. Tinuod dili? Tinuod. Mga bakakon mo ah. Tinuod naay murag kabayo. Tinood dili? Tinood. Tinood na yung murag alien? Napod. Tinood. Pero it doesn't mean gagikan ka sa unggoy. Kung mura ka kabayo, it doesn't mean nga anak ka sa kabayo. It doesn't mean gagikan ka sa alien. Gikan ka sa Ginoo. We'll be discussing that one sa atong ikaduhang lesson sa Fall of Man. We have physical imperfection because of sin. Everybody say tungod sa sala. Murang ingon ani na ang atong mga panagway karon tungod sa sala. Nakita niyo sa Adan ug si Eva primero? They were perfect. Hames. Di na kinahanglan magluta. Di na kinahanglan magmeta. Di na kinahanglan magmala. Malatayon. Dili na kinahanglan nga naman, perpekto ang tao sa gibuhat sa Dios. Pero tungod sa sala, ingon ani na ang atong mga hulagway karon. There are physical imperfection. Pero it doesn't mean nga gikan ka sa unggoy. It doesn't mean nga gikan ka sa kabayo. It doesn't mean nga gikan ka sa ilien. Klaro nga gayon sa Bible, ang imong gigikanan ang Dios. Everybody say it with me. Gibuhat ko sa Ginoo.
Kung sa kayong sa Bible, kagayon na sa Psalm 134 verse 14 ba ito? Psalm 134 verse 14. Kung sa kayong dito, I am fearfully and wonderfully created by the Lord. Kung saan na sabi ni Saya? O, Tinagalog. Katakot-takot ka. Tanawan na yung katapat. Kung katakot-takot ba tingnan? Sa fearfully. Salamat sa nangatawa. Salamat sa wala. Wala pa sila nakagets. Sige lang, ato lang silang nakagets na, ngatawa na sila, kasabot na, praise the Lord. Yoo-hoo. I am fearfully, di ba, katakot-takot ka na, and wonderfully created by the Lord, praise God. Palagpakan na to ang Ginoo. Nakakatakot ka pala. Fearfully good. Sa Tinagalog na, katakot-takot. Igsoon, sultihan ta mo. Atubangan sa Ginoo, walay pangit nga tao. Huwag ang tanan mingon, amen. Huwag ang tanan mga pangit mingon, amen. We are not perfect. And that is why we are waiting for our resurrected body, the body of perfection. Dili pa ni mo si Pastor Olan pag-abot sa langit, kita ninyo ni. Pag-abot sa langit, ano yung makaingon mo, wow! Sana all. Pag mabanhaw na ning lawasa, ingon ani pa ni karon, pero pag mabanhaw na ni kita mo, kaingon ka, sobra pa man ng Tom Cruise ni. di na kakumingking sa Tom Cruise pag mabanhaw na ko. Klaro ng istorya, Ikson. Kung mutuo mo, ingon mo, amen. Ligid mo mutuo, sa Ginoo, gin? Ginoo ba yung nag-ingon na ha? Nailisan niya ang atong lawas o perpekto nga lawas. Dili na magamit ito ang kanang hindi na lang. Okay. So atubangan sa Ginoo, walay pangit nga tao because we are the crown of His creation. Ikaw ang kuruna. Ikaw ang pinaka the best nga gibuhat sa Ginoo. You are the reflection of God. You are, kanang itawag nila nga, ikaw ang abracadabra sa Ginoo. Ano, dili abracadabra, obra maestra. Salamat sa nangatawa, salamat. Salamat! Ikaw ang obra maestra sa Ginoo kung babae ka. Pero kung lalaki ka, ikaw ang obra maestro sa Ginoo. Palagpakan na to ang Ginoo. Praise the Lord. Okay. Kisa may nagsulti sa inyo, big, pag puti ka, gwapa ka. Isa yung nagsulti ninyo? Wala. Pero huna-huna lang nani mo. Paliw ko kuwita ni mong katapad, huna-huna lang nani mo. Pagputi ka, gwapa ka. Huna-huna, ragin na ni mo. Kisa yung nagsulti sa imo, pag sexy ka, gwapa ka. Actually, ang pinaka-the best nga lawas kan mga lawas, pareha kang Pastor John. Nana ba, kay bisag gutom na, naibalon ka nun na eh. Bisa pa mag-fasting nag 26 days, kaya. Kaya na ay balundaan extra. Kiningina ni mag-fasting ni 1 week, wala na. Kupos na, pero kanang inana, based on pag 40 days and 40 nights. Joke lang, mas lara. Okay, kisa may naingon sa inyo pag sexy, guapa, guapo. Pag macho, guapo. Kisa may naingon sa inyo? Huna-huna rin ni mo yung soon. Mutuo mo, dili. Tuo na lang mo, aron madali ta. Sa ubang nasod, ang mga Amerikano, magbulad sa init. Para lang mo itom. Kaya nga naman, para sa ila, mas gwapo daw ang itom. Yan din sa atos Pilipinas, kita ang mga itom na daan, nga gwapo daw para sa mga Amerikano, nagsigin po tagpangita o ka ng produkto nga pagpaputi. Di ba, makalibog ang tao? Pala kung kuwitin mo ta, makalibog lagi ang tao. Makalilibog ka. Ang mga Amerikano gusto magpaitom. Ang mga Pilipino gusto magpaputi. Di ba? Too mo? Too na lang mo. Kisa ningon sa inyo ha, pag lambi niyong white, maot ka. Pag imong white, ikan ako kumakustil, maot ka. Kisa ningon sa inyo? Oh. Ako na ipang hinambog niya akong white. Ang uban mga igsoon magpa-injection pa mangani sa white aron mudag ko ilang white. Kailan mo mga artista na pa nagpa-injection sa white? Si Julina. Angelina Jolie. Nagpa-injection.
Natural daw. Kini pinakalarong natural. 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 Pingariwa siya kita. Praise the Lord. Palagpakan na ito ang Ginoo. Natural. Di na kinahanglan pa magpa-injection. Ayaw mo tuo. Because we are defining our identity sa identity sa kalibutan. That is not your identity. Atubangan sa Ginoo, walay pangit nga tao. Because, believe me or not, beauty is in the eye of the tiger. Atay, beholder na tiger. Salamat sa nga tama, salamat sa wala. Ato, pasagda lang sa nato sila, makakatch up. Beauty is in the eye of the beholder. O, tanawa rin ang mga tapat, murang mag-tiger. Oh. Praise the Lord. Tingnan yung mga tapat, tingnan. Tanawa, hayop ba? Hayop sa kagandahan. Hayop sa kagapuhan. Palagpakan na ito ang Diyos. Hayop, Pastor. Yes. Hayop sa kagandahan, saka hayop sa kagapuhan. Because we are created by God. Okay. Imagine na lang igsoon kung atong tagaan o pagtagad, mayingon sila nga, aksidente daw ang tao. You are just a byproduct of random chances. Kalit lang kagbutho sa kalibutan. Without any purpose, without any reason. Kalit lang kagbutho accidentally. Example, atong tagaan ng theory gamay o pagtagad. Grabe no, wala ko nasipyat no. Kung nasipyat bang imong baba na butang sa mong kilikili. Piting lisura si Rubukao, garakao no. Hello? I'm not joking. I am serious. Kung we are just a product of random chances. Ang imong ilog na baliktad. Every time mag-ulan, perting lisura. Malumos ka. Kung mag-swimming ka, kinanglan, mag-backstroke ka, kanuna eh. Hindi ka pwede magana, malumos ka. Hello? Then mayroon kang aksidente lang ang tao? No, you are wonderfully created by God. There is a designer behind your creation. Why? Because I am perfect. Ang akong ilong, ang akong mata, may gana imong matawa mo, nabutang sa imong lubot. Nabutang sa imong lubot, kinalambangaga ni mo imong kanang pantalon para makita. Di ba perting lisuda? Kung aksidente lang ang tao? You are not an accident. Palayo ko kwestiyon mga tapad rin sa, you are not an accident. You are fearfully and wonderfully created by the Lord. Okay. Wala ka gibuhat sa Ginoo, kay gikinhanglan ka sa Ginoo. Pastor, kung wala ko gibuhat sa Ginoo, kay gikinhanglan ko sa Ginoo, then, nganong gibuhat pa man ko niya? That's a logical question, right? Kung wala ko gikinahanglan sa Ginoo, nganong gibuhat pamangko sa Ginoo? Kisay mo tubag. Libre ho na ko niya dito sa ano, sa Vikings. Na dito daghan na ibagi pang pasandig to skillet. Vikings. Okay. Wala ka gikinahanglan sa Ginoo, pero may katuyuan ang Ginoo sa imo. Everybody see, I have a purpose. Okay, so that is my second point. Ang first point, ang atong origin, gikan ta sa Dios. Claro, we are not a byproduct of random chances and we are not a product gikan sa unggoy. Gikan ta sa Dios. Ikaduha, we have our purpose. Okay, what is our purpose? In Isaiah chapter 43 verse 7. Ingon siya diha, bring all who claim me as their God. Okay siya, dadaa ang tanan nga nagaklaim sa ako nga ila akong Dios. Buot ipasabot, that I am their creator. For I have made them for my
Say it again. Glory. Say it again. Glory. For God's glory, it was I who created them. Kinahanglan pa ba i-explain? Dili na, klaro kayo, nga gibuhat sa Dios ang tanan. O ang tanang binuhat, kinahanglan mo yukbo o musimba sa Dios nga maoy naghimo kanila. Tanang bato mudaig sa Ginoo. Isda mudaig sa Ginoo. Kuting, iring, tanan, mudaig sa Ginoo. Apil ang tao. Can you say amen? Muna igsoon, sa tanang buhaton sa tao, kinahanglan imong pasidunggan ang Dios. O sa gingon ni John the Baptist, less of me, more of God. Everybody say less of me, more of God. Say it again, less of me, more of God. Okay, pamalandungin ninyo yung kinabuhi. Is it true that it is less of you and more of God? Or is it more of me, less of God? You are supposed to bring back all the glory to God, your Creator. Pamalandung ang imong panahon, your time, your talent, your skills, your life. Asa nimo gihatag ang imuhang panahon? Simple ra kayo ang kinabuhi igsoon. It is never about you. Okay. Ingon si Confucius, naglibog po si Confucius kay apelyido pa lang niya, Confucius na. Apelyido ba niya o pangalan? Bahala na. Okay, naglibog na po tagapil. Life is really simple, but we insist on making it complicated. Sa ingon niya, ang kinabuhi, simple ra daw kaayo, pero ang tao, gusto niya lisod-lisoron ang kinabuhi niya. Kung saan ang kinabuhi sa tao? Simple lang kayo. How to make life simple? Just give back all the glory of the Lord. Less of me, more of God. Say it again. Less of me, more of God. Less of me, more of God. That is how to make your life simple. But every time more of me, less of God, you are making your life complicated. Hello? Hello? Napo ba kayo audience diha? Every time nga mabaliktad siya, you are making your life complicated. Ang tanan para sa kadungganan o kahimayaan sa Ginoo. Kinahanglan ba yun kung mag-doctorate? Kung para sa kahimayaan sa Ginoo, do it. Pero kung dili sa kahimayaan sa Ginoo, do not do it. You are making your life complicated. Hindi ka naman, wala ka naman gisugo sa Ginoo mag-doctorate. Pero kung gisugo kanya mag-doctorate, hala, pag-doctorate. Because you are making it for God's glory. Kung giingon sa Ginoo, mag-abroad ka, pag-abroad, kung makahimaya sa Ginoo. Pero kung dili makahimaya sa Ginoo, do not do it. You are making your life complicated. Can you say amen? Can you say amen? Kung ingon sa Ginoo, mag-minyo ka, pag-minyo. Pero wala, do not do it because you're making your life complicated. Hello? Life is simple. Do not make it complicated. Less of me, more of God. Okay, kung pastor ka, himaya ang Diyos. Kung asawa ka, himaya ang Diyos. Kung anak ka, himaya ang Diyos. Kung trabahante ka, himaya ang Diyos. Kung estudyante ka, himaya ang Diyos. Kung bana ka, himaya ang Diyos. Kung manager ka, himaya ang Diyos. Life is simple. But we make it complicated by making more of me and less of God. Palakpakan nato ang Ginoo. Okay, son, mutuo man mo og sadili. Himaya ang Ginoo. You will find the meaning of life and you will find the fullness of joy in life. Mutuo man mo og sadili, son. Palakpakan nato ang Dios.
maninda ko para mudako ang akong tithes and offerings sa Ginoo. That is for the glory of the Lord. I am telling you, you will find joy and fulfillment. Magnegosyo ko para sa kaymayaan sa Ginoo. I am telling you, you will find the meaning and enjoyment of life. Karabi taong buhaton nimo tungod kay gusto nimo, dili kay buhaton nimo tungod kay kinahanglan nimo buhaton. Nakasuway na mga naigson? Wala pa. Wala pa mo kasuway. Kanabang example sa trabahante, mo trabaho ko kay kinahanglan ko mo trabaho. Buti pa sabot, that is not the will of God for you. I am telling you, you are making your life complicated. Kanang mo trabaho ka kay gusto ka mo trabaho. Hello. Napapatari ha? Kanang magnegosyo ka, dili kay kinahanglan kang magnegosyo. Kay kung kinahanglan kang magnegosyo, it is not the will of God. Kanang magnegosyo ka kay malipay kang magnegosyo. Buti ba sabot, gasa na nimo. I am doing it because this is God's gift for me and He will be glorified because this is my gift. Dili tatanan negosyante, tama po ba? Dili tatanan ahinti. Ngayon ba, mga maay kayo ng ahinti? If you are an agent, be an agent. Pero kung dili ka ahinti, ayaw. You are making your life complicated. Okay, nasabtan ba? So, every time nga muadto ka sa imong trabaho, nga wa na kay kalipay, biyain ang trabaho. That is not God's will for you. I am telling you. Ask me, Pastor, nga nang biyain mo yung trabaho? Because for me, it's a burden. Pastor, nga nang ang papamastor, wala ni mo biyain? Because for me, pastoring a church is my joy. Preparing a message every Sunday, it's my joy. Maunang maingon si pastora sa ako, grabe ka pang ba? Ganina pa ika nagwali, nabuot na po kagwali. Sinang ka, Domingo sapon, magbuot na po kagwali para sa Domingo na po sunod? Because it's my joy. I want to do it, not because I have to do it. Ngayon bang pastor, mapukos na lang magbuot na kagwali? Hello? Buti pa sa bodili nila kuling ang pastor. Nasabtan ko ninyo? If that is the case, you are not called to become a pastor. Pero kung doon na kay kalipay, buti pasabot, that is your calling. That is my joy to preach, to share the gospel, to make sermon and messages. That is my joy. Buti pasabot, muni ang akong linya. Okay, palakpakan na ito ang Ginoo Igsoon. Ingon sa 1 Corinthians 10:31, whether therefore you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of the Lord. Bisan unsang imong buhaton, buhata para sa kahimayaan sa Ginoo. Bisan unsa, magdula ka, buhata para sa kahimayaan sa Ginoo. If that will give God's glory, mag-jogging ko, dili para mamacho ko. Mag-jogging ko aron ma-healthy ko. Kaya nga akong lawas, templo sa Espiritu Santo. Do it because that is for God's glory. Nasabtan? Dili kay kinahanglan ko mag-jogging. So that I will look handsome. You are making your life complicated. Okay. So bisag unsa ang buhaton nato igsoon, ang atong ipanghambog, ang Ginoo. Kinsa nato ipanghambog? Ang Ginoo. Because you were never designed by God to embrace the glory. Never. Everybody say never. Designed by God to embrace the glory. Wala ka gibuhat sa Ginoo nga himayaon. Wala ka gibuhat sa Ginoo nga simbahon. Unsang mahitabo sa taong ginasimba? In the Bible times, gipangulod, gipangpatay sa Ginoo. Why? Because you are not designed by God to be glorified. You are not designed by God to embrace the glory. And that is why never allow somebody to worship you. Can you say amen? Amen. Bisag unsa ka ba kabanggiitan, bisag unsa ka ba kamaayong muwali, bisag unsa ka ba kamaayong magtutudlo,
Guapo, guapa. Never, never allow them to worship you. Nakainom do mo dito sa panahon sa Bukobax. Kato si Emperor. May pangalan na to. Katong nagpriso kang Pedro. Nga gisimba siya sa mga tao. All hail the king! Ang lipay din siya kayo. O sa naitabo sa iya, buhi pa siya pero giot-ot siya sa mga ulod nga gihatag sa anghel nga gikan sa langit. So we are not designed to embrace the glory. Every time nga embrace na to ang himaya igsoon, madaot ta. O sa naitabo kang Lucifer? O sa naitabo kang Lucifer na kainumdo mo? The most beautiful angel. Ang demonyo igsoon mo na yung pinakagwapo nga, pinakakuanggin nga anghel. He is worshiper. He is a worship leader. Okay, kabalo mo mong igsoon nga, dili si Adan o si iba ang una sa tanaman? Tuwo nga si Adan o si iba ang una sa Garden of Eden. Oh. Ang pinakauna sa Garden of Eden si Lucifer. Nasa Ezekiel chapter 28 verse 12 to 14. Let us check that one. Para makayon mo nga, grabe, nakulto na gini si pastor. Wala ko nakulto, wala lang mo nagbasa sa inyong Bible. Una-una na to, si Adan o si ibang pinakauna nga tao sa... Ezekiel chapter 28 yata? 12 to 14? Tama ba ko? Ayan. Son of man, take up putol-putol man eh. A lamentation upon the king of Tyros. Son of man, gitawagan ni si Ezekiel. And say unto him, thus saith the Lord God, thou sealest up the sum full of wisdom and perfect in beauty. Si Lucifer yung i-describe. Kung saan siya? Full of wisdom. Perfect. Thou hast been in the Garden of Eden, the Garden of God, every precious stone was thy covering. Sardius, Tupaz, and the diamond, the onyx, jasper, sapphire, emerald. The workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created. O sige ko sa Genesis 1:1. In the beginning, God created the heavens and the earth. In Genesis 1:2. And the earth was void, empty, and there was darkness. Wala mo naglibog ano inay darkness? Ang giingon sa John chapter 4 yata na, 14 ba to verse 1. Ingon to, in God there is no darkness. Why is it that there is darkness? If He is the one who created the heavens and the earth, why is it that there is darkness? Because it was believed that Genesis 1 and 2, in between sa ila, Genesis 1 half, muna dapat ang versikulo. Una dito si Lucifer sa garden. Sa diyang nakasalana siya, iyang gidaot ang garden. This was, there was chaos. There was emptiness. It was void. Unsa giingon sa Bible? It was void and empty. And it dark was hovering over the place of the earth. Because somebody was there. And it was not God. It was Satan. That's another lesson. Ako lang ipakita sa inyo. Ha? Okay. Okay, kailan mo ano? Isa na. Si Stephen Curry. Every time makashot yung 3 points. Say what on? Kita mo na saya? Ah, murag wala ka kuan ang uban, wala mo sila. Among gisgutan diri kuan ni ha. PBL ni. NBA. Every time makashot siya 3 points. Pag mashot, he will always bring back the glory to God. He will always recognize ngang iyang muni pinakakuan, muni pinakakuyaw when it comes to chicks killer. Ano na ron? Delete chicks killer. 3 points killer. Every time murag
Muni pinakatasog percentage when it comes sa free throw sa NBA. Halos perfect ang iyahang free throw. 93% yata. So, mo free throw siya og bula nga 100 kabula, 93 ang sigurado mo sulod. Continue na. Kaya? Inana siya katasog percentage. Pero, every time makashot siya, iyaging ihatag sa Ginoo ang himaya. Can you say amen? It is never about us, brother and sisters. Woo! Tinood, gigasahan ka sa Ginoo. Gwapo kag tingog. But at the end of the day, the glory must belong to God. Tinood, gigasahan ka sa Ginoo, may kamuwali. But at the end of the day, all the glory belongs to God. Kaya siya naghatag sa imo gasa. Tinood, gigasahan ka sa Ginoo og negosyo, bahandi, kwarta, pamilya, anak, ginikanan. But always bring back the glory to the Lord. Palakpakan nato ang Dios. Less of me, more of God. Say it with me. Less of me, more of God. Less of me, more of God. It is never about me. Kung mahitungod na gani sa imo igso, normal gina, magpanik na ka. Normal gina, mahadlok na ka. Normal gina, manglimbong na ka. Normal gina, manikas na ka. Because it is about you. Pero pag about sa Ginoo, you will never, never do it. Why? Because it is always about God. Pag sirado sa kapa, hadlok na ka. Ni samot pag yun, ni sunod ang Rygen, nagka-anxiety na ka. Ni samot pag yun, at sirado pag yun, alam ko, nagka-depression ka na. Because it is about you. Pero just example. Nag-invest ko. Example lang ha, para makasabot mo sa umbot ipasabot. It is never about you. Example, nag-invest ko sa kapa. Lord, 20,000. Invest na ako sa kapa. Para na sa building namo sa Hope of Glory. Pag sirado sa kapa, sakitan ka dili? Sakitan ka dili? No, because you know it was for the glory of the Lord. Nga parang dato sa imo Lord, pero dili ni mo gusto nga dito nga paagi ma-provide ang among church lot and building. It's okay, God. Because you know that what you are doing is for the glory of the Lord. Pero pag nag-invest ka nga para sa imo, sakit dili? Sakit. Lisog kay matulog igsoon. Di ka katulog usahay. Hello? Hello somebody? I am talking to anybody? Nag-invest ko sa Rygen. Nakoy 500 pesos. Pila na lang kabula namong Thanksgiving bill? December, July, ha? August, September, October, November, December. Wow. Mo times 4 siya kada bulan. Okay. Lord, ibutan ako ng 500 Ginoo. Ang 50% ani Lord para sa among Thanksgiving. Ako nang halad sa imo. Kung mo success na. Pero dili, it's okay God. Because you know that what you're doing is for the glory of the Lord. Nasabtan wala. Sakit dili? Dili kay sakit. Take a board exam. Lord, I am doing this for your glory. Nabagsak ka. Sakit dili? Sakit pero makasabot ka. Why? Because Lord, dili pa time. It's not yet my time. Can you say amen? Can you say amen? Pura po na sa negosyo. Lord, magnegosyo ko for your glory. Pag nabagsak ang negosyo, yes, sakit gamay, pero makakayanan mo because you know what you are doing is for the glory of the Lord. Lord, dili siguro pamaagi ni mga magnegosyo ko. Mangita na po kuglain. Simple ra kayang kinabuhi igsoon for the glory of the Lord. Gwapo lagi ka, Pastor. Siyempre, anak, kung sa Ginoo, always bring back the glory. Pangit lagi ka, Pastor. So what? Ang importante, anak ko sa Ginoo. Di ba di ka masakitan? Pangit lagi ka, Pastor. Okay lang. Basta importante, ang tanaw sa ako sa Ginoo, gwapo ko. Balag sa imong mata, maot ko, pero sa mata sa Ginoo, gwapo ko. Can you say amen? Can you say amen? Do not define yourself
on what you've heard from the outside. Know your identity. Okay, I will give you a practical application how to make life simple. Are you happy today? Okay, ayaw mo pamakak. Kisay malipayon, taas kamot. One. Anong malipayon yun na tinuoda? Uy, tanan malipayon. Okay, then, keep going sa imong ginahimo. Kung malipayon ka, kung tinuod ka malipayon ka, ha? Keep going. Kisay dili malipayon. Okay, then change something. Woohoo! That's how simple it is. If I am happy today, I keep going what I am doing. But if I'm not happy, I have to change myself. Ayaw gina nga, di ko malipayon, pastor, kinanglan mausap sila. No, it is never about them. It is always about me. Hello? Napamudiha mga ikson? Simple na kayo. Is it complicated? No. Example ng trabaho ka, are you happy? No, pastor, then change your work. Nagnegosyo ka? Are you happy? Yes, para yun. Simple na. Para ka simple. But if not, you're not happy, then ask the Lord God, tell me what I am supposed to do. Usa ko ang kanyang buhatong imo. Palakpakan nato ang Dios. Life is simple. Okay, number one, atong origin, gikan sa Ginoo. Number two, our purpose. Usa atong purpose is to give back God the glory. The third one, our identity. What is our identity? In Genesis 1:27, so God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female, He created them. So kanang word nga man diha is the generic term para sa tao. It refers to man and woman. Okay, so duha ra gyud kabuok ang gibuhat sa Ginoo, ug silang duha gibuhat sumala sa hulagway sa Ginoo. Your identity, you are Imago Dei. What is Imago Dei? I am created in the image of the Lord. Sa Tagalog pa, wangis ka ng Panginoon. Sa Bisaya pa, hulagway ka, larawan ka sa Dios. Kamo'y naghimo sa tanang butang sa kalibutan. Every time nga manamin ka igsoon, you are not just seeing yourself. You are seeing the picture of God nga naghimo sa imo. Isa, pastor. Naglibog lagi ko, pastor. Iyong ka nga, ang Dios Espiritu, walay lawas. Yes. You are created in the image of the Lord morally. Buot pasabot, you know what is right and you know what is wrong. Kabalo ka unsay tama, kabalo ka unsay mali, sama sa Ginoo. You are created like God with emotion, nakay pagbati. Gisang diskol nato kaganina, mahigugma ka. Ang hayop dili kabalo mahigugma. Ang tanom dili kabalo mahigugma. Hello? So, you are created in the image of the Lord. Mao na ang kalainan sa tao ug sa hayop igsuon. Kaya ang hayop wala gibuhat sa Ginoo nga hulagway sa Dios. Munang dili nimo pwede itratar ang tao sama sa hayop. Dili pugka pwede magkinabuhi nga sama sa hayop. Dili pugka pwede nga imong batasan sama sa hayop. Ask me why. Ngano? Because there is sanctity about your life. Sagrado ang imong kinabuhi kay hulagway ka sa Dios. Munang giingon sa Bible nga bawal mupatay og tao. Ang mupatay og tao sumala pa sa Book of Genesis, kinahanglan patyon usab. Kung kinabuhi ang imong giutang, kinabuhi usab ang imong ibayad. Nana sa Bible. Actually, ang death penalty is a biblical principles because there is sanctity of life.
labi na ka nang mupatay kag inosinti nga dugo. Hello? Tanawa ng katapan ni mo. Tanawa. Ayaw pahilaka siya kay imahe na siya sa Ginoo. Ayaw pasakiti kay imahe na siya sa Ginoo. Ayaw chismisa ang inyong silingan kay bisa kung saon ato igsuon, imahin siya sa Dios. There is something in me. There is something in you. The life that you have is sanctified by the Lord. Every time nga kanabitong muchismis ka sa laing tao, every time masuko ka sa laing tao, you are actually kanabitong you are attracting God's wrath in you. Why? Because you are hitting somebody who was created in His image. Hello, amen. Mga anak, ayaw pasuka ang inyong ginikanan kay gihimo sila sumala sa imahin sa Dios. Mga anak, mga ginikanan, ayaw bunali ang inyong anak kung walay rason. Ayaw sige patakag pamunal kay sila gibuhat sumala sa imahin sa Ginoo. Don't you ever dare nga pahilakon ang inyong mga bata kung walay klarong hinungdan. Ayaw sila abusuha tungod gibuhat sila sa imahin sa Ginoo. Mga ulitaw, ayaw pahilaka ang mga babae because they are created in the image of the Lord. Mga babae po, nga hilig magpahilak og mga lalaki na yung mga babae. Praise the Lord. Naagi di ay. Na yung mga babae nga magpahilak po og lalaki. Don't you ever dare nga pahilakon ang kanang lalaki. Kaya nga naman, gibuhat siya sumala sa imahin sa ido. Muna, managtiayon, managasawa, kung mag-away mo, ayaw gid pasalupi og adlaw, kinahanglan ma-reconcile mo. Because there is sanctity about her life and about my life. Sagrado ang kinabuhi sa tao. Kung ingon ana ang panglantaw sa tanang tao sa kalibutan, doon na pa ba'y chismoso o chismusa? Doon na pa ba'y hatred? Every time masuko ka sa imong silingan, huna-huna nga nasuko ka sa Ginoo. Hello? Every time masuko mo sa ako, but pasabot, nasuko mo sa Ginoo because I am created in the image of the Lord. Can you say amen? So, kung makarealize ka nga, ingon ana day ang akong identity, so walay tao mubastos sa iyang isig ka tao. Nga naman, wangis siya ng Panginoon. That is your story. This is my story. This is our story. This is the story of us. Palakpakan na ito ang Diyos. Matun ako sa akong conclusion, dito na ako nabasahon. Palaw na akong basa, kung mabasa ninyo. Kano sang Dios nagpakatao? Kano sang Dios nagpakatao? We thought nga nagpakatao ang Dios in the person of Christ. Right? But how can you explain this one? Ang Dios nadungog sa managtiayon, ang Dios nga naglakaw sa tanaman. God is walking. If God is a spirit being, why He is walking? Hello? Hello? If He is walking, it means literally doon na siya itiil. Buti pa sabot nga ang pagpadayag ni Kristo is it is not the first time nga nagpadayag ang Dios sa tao. Ang unang pagpadayag sa Ginoo sa tao, it was in the creation of Adam and Eve. Hello? Hello, somebody? Wow. Everybody say, wow. Naman siya itiil. Now, how can God relate to man and woman kung wala siya nagpakatao sa pagbuhat niya kang aranong kang iba? How can man
love God, their creator, kung wala siya maggibuhat iyang kaugalingon nga susama sa tao. So, what ipasabot, he must be man in the image of man para makarelate ang mga tao sa iya ng mo yung gihimo. Kahit you say amen. Na'y katawanan ba? Katawanan. Ako'y na-obserbaran. Sa diyang nagpadayag ang tao, aw ang Ginoo, nagpadayag siya in the form of man. Gitawag namo ni sa Bible School of Theophany. Manifestation of God. Ang Dios nga dili makita, nagpakita. So this is the first theophany, kining atong gihisgutan, kining sa Genesis, muni unang nagpakita ang Dios. Now, look at me. Observe me. Sa dihang nagpadayag ang Dios, nagpadayag siya sama sa? Sa dihang nagpadayag ang demonyo, nagpadayag siya sama sa? Hayop. You see the difference? Are you getting the picture? And that is why I'm always excited to preach. Because I know that there is something in the Bible that we need to know. There is something in the word of the Lord. Kumusta di lang ika sa pulong sa Ginoo, taghapay mga butang nga wala pa nato mahibalui. Sa dihang naguna, nagpadayag ang Ginoo, nagpadayag siya sama sa tao. Klaro, kay naglakaw man siya. Bota pa sa bot, na siya itiil. Sa dihang nagpadayag si Satanas sa tao, he was in the form of an animal. In Genesis chapter 3, nagpadayag siya sama sa usa ka bitin. Muna igsoon ang hulagway sa demonyo. Muna iyon ka nga animal jug ka. May ka matuura na kanang masuko kayo ng animal jug ka. Buti masabot demonyo ka. So may ka matuuran siya. So we are saying it without knowing it, but there is something in there nga kamatuuran. Nga ang demonyo, when he magpadayag siya sa tao, it is in the form of an animal. But when God revealed to man, it is in the form of man. Palakpakan nato ang Diyos. Okay, conclusion na giko. Kainumdum ko atong, I don't know, mabasa pa ninyo? Dili na, pwede pa dakon. Paano lang nato? Kwan, sa Marcos chapter 12, verse 13 to 17. Mark chapter 12 na lang, J. 13 to 17. Diretso na sa 16 to 17. 16 to 17. Mabasa man siguro gihapon. Okay. Kini nga incident, dunay mga Pariseo nga miduol kang Kristo. Kay gusto nila bitikon si Jesus Christ. Nangutana sila kung makatarunganon ba nga ang mga Hudiyo mubayad og tax dito sa Roma. Muna yung ilahang argument. Nga Lord, pwede ba mubayad mig tax nga taga Jerusalem man mi, pero dito mi mubayad og tax sa Roma? Kaya again, based on sa history, ang Israelites nasakop sa Roma aning panahona. Gusto nila bitikon si Kristo. Kung maingon si Kristo nga dili, madaot siya sa taga Roma. Kung maingon si Kristo nga pwede, madaot po siya sa mga Hudiyo. So bisag asa mo paingon si Kristo, posible nga mga suko ang tao. So muni ang katuyuan sa mga Pariseo. In verse 16, ingon siya, and they brought, verse 15 daw, balik ka daw, verse 15. 15 to 16 lang. Okay. Shall we give or shall we not give? But he, knowing their hypocrisy, said unto him, why tempt ye me? Bring me a penny that I may see it. So, nagpadala siya og usa ka sinsilyo. Verse 16. And he brought it, and he said unto them, whose is this image and subscription? O sa'y pangutana ni Kristo?
kinsang imahin ang inyong nakita? Muna yung pangutana. Unsay tubag sa mga Hudiyo? And he said, Caesar. Verse 17, unsay giingon? And Jesus answering said unto them, render to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's. Okay. Nasabtan ninyo ang istorya? Some of us might be thinking that this parable is about paying the taxes. Right? Atong una-una nga kining parabolo mahitungod sa pagbayad og tax. Yes. It is honorable to God nga kitang tanan isip mga Kristohanon dili manika sa atong mga buwis. Mubayad ta sa atong mga tax, mulukatag mga sidula kay kita mga Kristohanon. Kisa wala sidula dinhi. Taas kamot. Pagbayad ang mga sidula, kaya kinahanglan tayo bayad og sidula. Itong na yung mga business, pagbayad mo o kanang gitawag na ito, tax, kinahanglan. Pero, the bigger picture of this story, yung sayang yung gingon, kinsang imahin ang inyong nakita sa sinsilyo? Ingon siya, kang Caesar. Ingon siya, ihatag kang Caesar ang iyan ni Caesar. Now, I'll be asking you the question this morning. Kinsang imahin ka? Whose image are you? I am not hearing you. Kisa kang imahin? Kisa kang imahin? Ingon ang Ginoo, ang imahin ni Caesar, ihatag kang Caesar. Pero tanan nga nagdala sa imahin sa Dios, ingon siya, ihatag sa Dios. Again, whose image are you? Sa Dios. You are supposed to give back your life to God. Ang imong oras, ang imong panahon, ang imong kusog, ang imong kinitaan, tanan nga naa sa imo, should always give back to God. Why? Because you are the image of the Lord. Let us give a clap offering before the Lord. Everybody say it with me. I am wonderfully and fearfully created in the image of God. Let us pray. Father, we thank you, Lord, today. By telling us our story, thank you, Lord, for knowing asa kami gikan, unsa ang among katuyuan. Thank you, Lord, for telling us our identity this morning. And yet, Lord, you have challenged us today that we should give back to you everything that we have because we have the image of our Creator. And you alone deserve to be exalted and glorified kaya ikaw man ang among magbubuhat. All the glory belongs to you. All the praises, all the adorations. Be exalted, be glorified. This is our prayer in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. And everybody will say, Amen. And let us give a clap offering before the Lord. Palakpakan nato ang Diyos. Kusog pa nga malakpak para sa Ginoo. Praise the Lord.